Mukabat sa kapin kun kulang 29 ka kilometro ang biyahe gikan sa sentro sa Cagayan de Oro padulong dinhi sa barangay Tuburan. Gikan sa barangay Lumbia, agion pa niya ang mga barangay sa Pagalungan ug Taglimaw usa makabot dinhi. Sa lokasyon pa lang, abi nimo nga anaa nakagawa sa syudad apan mao kini ang usa sa 13 ka mga barangay sa Cagayan de Oro nga dominante ang mga lumad nga mga residente. Nailan na mo si Ruel Verde o si Dato Kasaligan. Siya ang nangulo sa tribong Higaunon nga Limbubungan, Tuburan. Matud niya, usa sa mga panginabuhian nila mao kining paghimo og mga kwintas ug porseras nga gama sa beads. Apan matud pa niya, kulang pa ang kitaw nila niini sa ilang pang-adlaw-adlaw nga galastuhon. Busa-usa sa mga naandang panginabuhian din dapita ang gitawag nga pagbiling o pagmina gamit ang pagpala ug ang gitawag nga bilingan nga tradisyon na sa ilang tribo sukad pa man sa ilang mga katigulangan. Diri sa barangay Tuburan sa among tuba gayud kining among panginabuhi diri. Kining among biling-biling luto na mo ang graba sa suba ko diya rami sa suba magpala. Mao ni siya nga unaw na siya apoy gagmay nga makuha. Mga pre-gold lang. Ora po among ginadlaw diri kay wala may kayo livelihood lugar nga di sa gobyerno. Murag na tawag na ni siya mao na lang niyang livelihood siguro nga gihatag sa gobyerno kay usay bandako pag gina sila gyud og nabi diri sa suba nadagan kay katawan diri nga moy nabuhi ani wala ni tira ni so kung ikuha ni siya kondang ni siya nga itigil ni siya mina kami nga mining so kami wala may livelihood nagihatag sa gobyerno sa mua siguro dagan ang mga matay libo nga mga tao diri sa bukid. Apan kining tanan daw magbag-o na human dunay lakang nga pagabuhaton ang gobyerno bahin ani nga issue. Mao kini ang pagban sa tanang klase sa pagmina sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Subling na tunga na sab ang mga punto de vista sa mga katawhan. Labi na sa mga tribong lumad, gumikan kay dunay misupak ani nga lakang, duna pod misuporta. Bisag mga kaparian, dunay managlahing paglantaw ani nga isyu. Apan ang dakong pangutana sa tanan, asa ka ni taman kung pananglitan mamahimo na ni nga balaod ug kinsa ang makapaymulos aning klase nga lakang labi na nga daghang mga dagkong kumpanya sa mina ang maig-an. Busa atang iugma ang kompletong detalye sa pinakaunang paglantaw dinhing dapita nga wala pa sukad masudlan sa media. Mga revelasyon nga dugay na di ay wala matagaan og pagtagad. Dinhila sa Issue Karon, Northern Mindanao. Ang akong tinguha nga kini nga among panginabuhi dinhi kung unda ining sa among lugar nga panginabuhi kaning among trabaho gabayloan kani og kinabuhi